Guys, kanang matingala ka kay dunay mga daghang mga tao karon nga mga tao ba nga nanggawas sa Katoliko kay matud pa nila nga sipyat kuno ang Katoliko, pero ang pagkawalay sigurado sa kaluwasan ila paghihapon nga gidala-dala bisan og naa na sila kuno anang ilang pundok ang gituhan nga makaluwas lagi daw kuno matud pa sa ilahang mga leader nga nagpasiatab, especially sa mga Seventh-day Adventist. Sila nanggawas sa Katoliko pero pareha ra gyapon sila nga dili luwas sama aning nakita nato nga video, kini nga video naman kini nga comments nga gikan ni Tansyong. Kini si Tansyong usa ni ka Seventh-day Adventist pero dili pa siya sigurado mahilangit. Muna nga nangutana, nag-comment siya nako bugal-bugal, kaya ang iyang pagunahuna, mintras ang tao buhi pa, di gina mahibalo nga mahilangit. Kunyara kuno ni kamatay. So di ba mauna ang tudlo sa Katoliko? Guys, ang Biblia nga gituuhan nato, giklaro gina sa 1 John chapter 5 verse 11 to 13 nga matud pa diha, ang gisaksi mao nga ang Dios naghatag kanato sa kinabuhi walay katapusan. Ug ang maong kinabuhi ana sa iyang anak. Ingon sa 12, ang midawat sa anak may kinabuhi walay katapusan. Apan kadtong wala modawat sa anak sa Dios wala makabaton sa maong kinabuhi. 13, gisulaton kamo tanan nga nagpano sa ngalan sa anak sa Dios aron kamo masayon nga kamo may kinabuhi walay katapusan. So kana nga mga bersikulo guys naghatag na og kanang assurance nga ang tao di ay nga buhi pa nga nakadawat sa kaluwasan kinahanglan gid siya nga nahibalo nga ini kamatay niya langit. Unlike ani nga comments nga hinggawas do siya sa Katoliko kay Seventh-day Adventist man Seventh-day Adventist man pero tun imo tan-awon pareha ra gyapon sa Katoliko ang sulod sa utok ani kini si Tansyong. So wala maluwas mo na guys. Ang baptismo or siguradong luwas mao nga sa di pa ka mamatay kinahanglan maluwas ka kay kung pareha ka anigdagan sa utok impierno ang labas nimo. Ang paghukom dili ini kamatay nimo karon nga buhi pa, karon ka mo decide nga modawat ni Kristo. Unya human modawat ka ni Kristo maluwas ka, pero di ka modawat ni Kristo kay mong gisaligan ang koordinansa, balaod, uban pa nga mga gipanglugit sa ilang leader sa Biblia para muhaom silang gusto. Dili ka maluwas diha kay ang kaluwasan guys naalang ni Jesus Christ. Mao na gitudlo sa baptist. Mo nang ang baptist sigurado moadto sa langit. Oh my God! Wow! Oh my God! Wow! Oh my